di Katoliko mura pud ni sila og Dios. Ang ilang una-una ilahang ipahid sa Dios. Nga naman tungod kay siguro sa ato ang mga mata ato nakita ang usa ka tawo nga patay na wala na gyud na. So atong una-una di na gyud na makadungog kay patay naman na. Pero alang sa Dios, diha sa mata sa Dios ang tanang patay buhi. Tagaan ta mo ga gitawag og preba. Revelation chapter 7 verse 9. Nakita ko ang talag sa mga santos nga naa sa tiilan sa kordero, nagbit-bit og mga palwa og nagbisti og puti. Nya kining maong mga tawhana, mao ni mga tawhana ang gipamutlan sa ilang ulo. Kanang mabasa nato sa gitawag og Revelation chapter 20 verse 4. Unya kay gipamutlan man ning ulo, so ang katong mga naa didto, makalag na lang gyud to. Kay mga kalag man to, so ang question, makasulti ba sila, makahangyo ba sila sa Dios? Sa Revelation chapter 6 verse 9 to 11, nag-ingon ang mga santos nga naa sa langit, Lord, ano sa pa man nimo hukman ang kalibutan tungod sa ilang pagkamakasasala? So, bakak lang moingon sila nga tungod kay ang mga santos patay na di na sila makadungog sa pag-ampo. Tinuod nga ang ilang mga lawas gilubong sa gitawag lubganan apan naay kalag nga miuli ngadto sa Dios ug maoy gidawat sa Dios didto sa iyahang gitawag og gingharian. Mo na ang Revelation chapter 5 verse 8. Ang mga pag-ampo sa mga santos gidala didto sa tiilan sa Dios. Question, kanang mga pag-ampo ba para sa ilang kaugalingon? Dili. Kanang mga pag-ampo para sa mga santos, kay ang mga santos wa na nanginahanglan og pag-ampo nga naman luwas naman to sila. Pero kita nga mga buhi nga nanginahanglan pag-ampo, sila nagbitbit sa atong mga pag-ampo didto sa Dios. Mao nang bakak lang moingon sila nga bisan patay na di na makadungog. Pero diha sa Biblia, bisan patay na musulti gihapon atubangan sa Dios. Basahan gud ng Hebrews chapter 11 verse 4, si Abel bisan patay na apan hangtod karon nagasulti. Kaya sumala pa ni St. James, James chapter 5, ang pag-ampo sa mga taong santos dakog kahimuan. Unya, according ni Ginoong Jesucristo, San Juan kapitulo 9 kung kumasayop bersikulo 31, ingon pas ng Ginoong Jesucristo, ang Dios dili mamati sa mga makasala apan tagdo niya kadtong mga tawo nga nagtuman sa iyang gisugo. Kinsa man ang mga nagtuman sa iyang gisugo? Mo ta atong gingong kanina. Revelation chapter 5 verse 8, mauning gitawag og mga santos. So, kung kita mo diretso, pwede tang mo diretso ngadto sa Dios. Pero ang problema lang, ang question, paminahon ba kahatan niya? Nya, ingon pa ni Kristo, naaman si paminahon, kaptong paminahon niya, kaptong mga nagtuman sa Giso, kinsa man tong mga tawhana ang perfect na nakatuman sa sugo sa Dios na naa karon sa langit. Revelation chapter 5 verse 8 o Revelation chapter 7 verse 9, mauning mga santos or mga taong balaan nga naa karon nagdaig adlaw gabi ngadto sa tiilan sa kordero ug nagaampo alang nato. Nakitang mga Katoliko, mag-ampo ta ngadto sa Dios. Wag gyud sa mga santos nga naman kay para makasiguro ta ang ato ang mga pag-ampo mahatod jud ngadto sa Dios. Ang problema ni ngadto mga higala nga mga di Katoliko, suko sila nga mag-ampo ta mga itag pagkitabang sa mga santos pero sila pud mismo nagabuhat pud og kanang murag silbi intercessory prayer ba kumbaga. Nga naman kay mingon man na sila, pastor, iampo ba ako pastor ha o intercessory man na? Na question, ang pangutana, si pastor ba ka, paminahon ba ka sa Dios? Kisa man ang paminahon sa Dios, Malakyas kapitulo 2 bersikulo 7. Ingon pa ni propeta Malakyas, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo mahitungod sa kaalam sa Dios. Kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamanan. So ang Dios dito mamati nila, ang Dios dito mamati sa mga santos. Kita pwede makadungog ang Dios pero ilingyo niya ang iyang mata, di tabunan na iyang dalunggang tungod sa itong pagkamakasasala. Apan ang iyang mga santos sama ni Job. Job chapter 41 verse 7. Ingon pa si ang Dios, katuntulo ka mga makasala, kamuntulo, ayaw mo diretsyo na ko, agi mo kang Job. Unya, din sa tawag ining New Testament, makita nato nga naay namatay si Lazaro, ang nagampo, ang katong pamilya, Lord, banhawa nga po ang igsuon. Intercessory man to. Diretso sa kang Kristo, pinaagi sa igsuon, nag-ampo siya dito kang Kristo niya, banhawon, o makabenepisyo ang igsuon. Maupod na sa ato ang tawag ining mga atong pagtungad to sa mga santos nga naman
kinahanglan tag intercessory prayer or kining magsilbi intercessor tali nato og sa Dios nga naman kay para makasiguro ta nga ang ato ang pag-ampo mahidangat sa Dios. Og ang Biblia mismo nagsulti o sa written document nag-ingon Revelation chapter 5 verse 8 ang mga pag-ampo sa mga santos naa sa tiilan sa Dios. Wa gigibotang dito mga pag-ampo sa mga pastor, gibotang sa tiilan sa Dios. Ang giingon pag-ampo sa mga santos naa sa tiilan sa Dios. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.